Pasod lami ba? Ikaw isog ka kaligid ka diaron. Pasod lami, paana ka? Kung sa'yo mong gusto, sakit sa lawas? Sus ka isog ninyo no, kalami badyakan. Pagkaro nga. Pila na entrance, boss? Ang entrance dire 100. Ang bata 50. So, pila man ang mo ha? Pilay nyo ha? 150. Na anong 150 man? Ang tiguang 100 na. Ang bata 50. Unya sagol man mo. Abusar na nang imo ha ba? Tano ka? Pagtsaka ka ron. Wa tay mabuhat, negosyo na ko ha. Kasabot mo. Boss, saligi mi, unya ng bayad. Siguraduan yung mamayad mo ha. Kaya kung dili, pangligid to mo dire. Hinay! Galas ka pag hinay mo. Hindi na mawala na ng lugar diha. Asa man ang lima? Tanawa ra. Nya. Sige, mga ligid mo diha, mura dyan mo tubol. Gutom. Lamihan ka og humba. Kulang ko pulo up da. Madra. Brad, 300 steps ra ni Brad, pero inyong gihimo 600. Perfect. Muna, kay gusto mo gimana ka? Boss, tabangin mi. Ay, hindi mo makaya. Ay, bahala mo diha. Tabangin mo! Nga namang gunit man mo. Kapoy kayo, boss. Lagi gusto man ninyo ni Antose. Ayaw. Bawal. Nalagi interest dire. Giingnan ta ka nga unya ng bayad. Nga na mo sulod ng gimo dire. Sakay mi ana ba? Musakay mo ani. Kusog-kusog biya ni. Hoy, pati ka ni, isog ni. Ini talawan. Easy ana. Easy bitaw. Dali sulod. Sige, kisi muna. Kami. Tara, sakay. Pre, hadlok man siguro na, pre. Mga kaisog, anak. Suyupi, Dan. Itao na helmet. Isog kinigamayo, lamian yung puspusan. Pagdali. Boss ha. Panggunit niya, boss. Kimarang mulupad yung ka. Iya, piyungan na lang ni Jab. Di maigo. Ito pa! Tano ka! Punya, okay na, boss? Pagdali ka na. Ano mo kang istorya? Hala. 1, 2, 3, go! Punya, kamu tulong, sakay mo? Dali, Rana. Dali naman ka. Dali, sakay. Hoy, dugaya pa ka magkalarga. Tay sabi? Unsa may imong gipangita? Usa problema, pre. Let's go! Wala ko na tao ng break! Tarong ba?